Sumangho mi og kawayan karon kay amo i-decorate sa kasal sa ako ang Ala, bayaw. loka pa dre. Pero ako kabalo nga ang kaning kawayanan dayon anim din ka ngiog di ay tan-aw ra gud na o hadlok Ha? kayo pito ngit-ngita dira murag na Ayot zombie lang, sa mana ko sulod. dira. Nya kung mugawas ang zombie paakon ka na maintag pagpaak mo wapa ka nya mo payat. Nya di ba jud mahimo ba jud kang momo magtud. Ay, grabe king lamok to di perting daghan na grabe king makapaak pertir bang sakita may panglamok nakapaak nakasuyop sa akong dugo ba. Unya manong tikuhag makawain magagwapo kay sila nya paghuman dira ngiyop kayo murag naa jud ang zombie. Nya paghuman ka ng mga nang dahon sa kawayan grabe katul kay na siya. Diri pagi. Gopos tigputol. Salamat sa gwapo nga tigputol kay kun di tungod sa iya ha di may kakuha og kawayan. Sudaro jud. ni man dong doyan wala gyud makaon dong. Dok, yawa dari. Uy, hadlok kay dari. May dagag banakon sa mate. Ha? Ne ba na akong diri dong? Adlo ka pa dong uy. Kaya mo hayag gaman. Sa mukha ay tinuod. Ina man na kay mo tutugaok mo na. Napatay na ko yawa di nang banakuna na muram din nagmanok kay mutugtugaok man dai na lami din na ihawon. Bila ko ingani ka nagkuha. Dili oy. Nagkuha kayo. Pwede gud dong wala may sakyan. Pili kap dai. Naman nun sa oring. Kaya raman to, tulong mo. So wala na namo nakuhaan ang pag-decorate sa gikan pagsugod kay tungod sa kakapoy na gyud kay gikan pagkuha na mo kawin diretso men diri kay dinalian na gini siya pag-decorate ba kay ninja moves kayo jud ni siya mo bitaw ning dugay kami nahuman abta na may og alas 3 sa kadlaw. Ayaw dira sa mukha ay. Mao na siya kanang nasa tubangan tong mga kawain gipambutang bang kilid di na siya maklaro kay naa na siya kortina pero basta mao na jud na siya wala na siya atik tinod na siya salamat sa mga bayaw sa mga assistant mga gwapo din mabat ang tanan kung wala sila nga bisag dugay kay mi nakatulog duminhoman mga hagad na kamignaw pero gwapo lang gihapon may gihapon mi o tawan ka bulbulo nako katulang buyers.